Maayong buntag, kumusta? Og karon dirita sa ikatulo no nga atong hatagas bugas gikan sa Good Samaritan diring dapitas Barangay San Simon na Cagayan na de Oro City. Actually no ang area medyo distansya gini dito sa may sentrong kaning bahin no, sa highway. Medyo distansya siya but ato yung gipangita lagi kay ganahan ta ni no bahalag magkalapok-lapok ta no way problema. Importante nga ato ning matunol may gani pod gi atong nasugatan si sir no ang iyahang papa dito sa may kaning main nga dalan. Og nana karon si Ma'am Cheryl but sige. Ma'am ikaw si Rachel. Ma'am Rachel. Okay. So zone 4 man diri ba? Zone 1. Zone 1. Okay, sige lagi gikan ko dito sa zone 3, zone 4, zone 1. Diri na ko zone 1. So nakita gid ka ma'am. Usa ka sa gi-recommend ni Ma'am Cherry Dayata. Classmate daw mo? Cherry Dayata. Tong maestra. Maestra. Dili mo classmate yang manghod. Yang manghod ang classmate lagi. Okay, diri sa San Simon lima man mo. Talagaan taga Suna ikaw pud ang diri. So ako ra isa diri. Sa zone 1 ikaw diri. Kumusta to di mong kahimtang ano sabdan ko murag na kay gibati? Ano Twitter sir? Twitter nimo dugay na na? Dugay na mga 2018. Wala po di mo pa operahe? Wala man mo nag-suggest ang doktor pagka-admit na ako ani sir. Ina karon gawanta na lang nimo. Ako na lang gilimot-limutan. Taw-taw na ba? 2018 pila na pod ka tuig mo. Wala pa na siya. Pero karon wala po plano pa operahan. Nga budget nga dong dili. Pero una may libre sa probinsya. Sige man sir ay. Lagi ba? Ang kwan po diha. Ayo ang process po basta libre. Mo gina, ma'am, lahi ra gitong basta libre dugay kay process. Pero pag nay mag-sponsor. Nay mag-sponsor dili ka mahadlok. Dili nga dong mahadlok nga. Kuan naman kay chance naman gud na. Ito ba? Lahi gitong ang lisod po diha sa provincial kay dugay kay ma-entertain. Saban pa ta. Bahita. Kasabuan pa. Libre pa kasaba wa? Saban pa ka. Mo nay nakalisod sa atong public hospital. Naon nya. Kung naa lang gyud mag-sponsor ba nga private ba? Lang hanang dili gud. Pero katong nang giwa. Mo na nga sige, ma'am kanang naa diri no ang unsa to trabaho nimo? Wala, nasa balay kay naman ni. Okay. Sa imong bana? Akong bana naa sa diri sa high school nag-construction. Agikan ko dito ganiya, basig nakita mi dito. Basin diri sa high school nagpadir. Okay, namo to likod sa high school dito ko ni sa aka ko dito. Tunay pader nga bag-og ito. Naate ang bana dito. Nato dito nakita mi walang gid ko kaila. Sige. Ma'am, ang bugas nga 5 kilos ha. Salamat kay sir. Pila na naka-down yung makonsumo? Mga tulo kay apil pa man balon sa akong Paris mas kalas magnaay baon gud. pero sige lang at least kumbati na gyapon. Dali pa yung paliton mga 290 na ni. O ganya kuan pa gyud kanang diri makatanom-tanom man mo no. So lisod sir maglisod og tubo ang kuan tuod sa area babatoon. Okay din kuan pod. Handungan. May manggahan ba ilalong? So dili ka kuan dapat magud ang garden kanang walay makakuan nga kahoy ba? Igo sa init ba. Concept na ba sa init yung lando di kay turok. Ada medyo batuon. Nga lagi ba? Pero maski mga utan-utan lang lisod. Lisod ba? Pero sige lang, at least kumbati gyapon unya gawas anang bugas mamuhatag pud mig t-shirt di nimo nara deh gawas na nako daan. Ang Zen Kahatol t-shirt. Ayan. Sige pwede nimo masud isapaw lang. Para makita sa. Kaya ko bulihit. Nanguan pag og kahoy. Gikan ba ka nagbuga? Nanghakot ko sa kanang sugnuron ba kay naulanan basa na pagbalik ang sa inyo. Mga sangarak. Ibulan pa man ba para sigahon ba? Sige, pwede mo maguditan di mo mugas, ma'am. Okay. Nagpriso na ko ani na. Sige, mugas sige. Ma'am, imo na lang ikasolte no sa labinas mga nagtan-aw nato karon. Og natagaan kag bugas. Salamat kayo aning bugas. Dako na kay ning tabang sa amo mga pila na hinang makadlaw i-konsumo. Salamat sir. Sige, salamat sir. Og ang ikaw ang papa sir o unsa po imong ikasolte sir? Salamat sa Grasya ang gihata sa kumbata nga akong bata na sakit. So dakong salamat kino nga usap po si sir naghatod siya ang ikakulingon. So
ang Ginoo ta karon ni baguban karon na sinunta ng kamutan ang Ginoo taaba ng lawas kabaskog. Salamat. Salamat. Salamat sir. Ang si ngasawa? Adi na ako misis wala mo na. Ay, wala mo di kay ka ma'am. Nagbuga ron taon. Ay, shout out. Nagbuga na lang kani me kay wa gyoy kuan gyud wala mo tong sumo. Sige. Ang pangalan gani mo sir si Carlito Carlito. Ikaw ma'am? Si Rosa. Ikaw gani ma'am? Rachel. Rachel. Okay, sige. magsalot. Salamat kayo no sa inyo hapong paglantaw o karon gikan natas zone 1 lahos pa ta dito kay napay duha ka zona no ang atong apason pa no karon nga adlaw. O palihog na lang po ko no pag-share nining video kay inyong pag-share aning atong mga videos dako na kay nga kontribusyon no nga magpadayon kining ato ang krusada nga bugas gikan na Sagod Samaritan. Kini na lamang si Zen Kahatola. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.